Hello, what's up mga kayukays? Welcome back to my channel. So, I'm Ryan. So, today is magbuga-buga. So, lagi kay routine man gud ko na. So, before ta magdula-dula. So, trabaho sa juta no. Okay, let's start na. So guys, actually guys, nasugdan na nako siya. So, mao na lang niya akong mga buga unon. Kamay na lang. And then, akong paggamit sa buga is atsa. Since gidalang sundang ni Papa, so akong gigamit atsa na lang. So, delete lang nako sa i-video. A few moments later. Okay guys, so manata og bugha. So ang next task na to kay magpritog kanon. So ara among kanon. I mean bahaw. And then ang mga ingredients kay kuan magic sarap og oil. Yes, and then asin. Pampinobre ra gud na recipe guys, ano na siya. So okay, let's start. Ayan guys, so medyo init ng kala, i-load na ito ang oil. Kunti lang. So init na ang oil, so ipangnan natin yung so ayun sa natin siya guys. Actually dali siya maluto. Yun, luto na guys. Muna siyang resulta. Ay, Hello, welcome back. So ayun guys, nakakaon ako and then nakaligo na food ko. So akong next task ay guess what? Akong dala. So mag-email na lang ko. So ayun. Manan ako sa akong mga multitask. So new task na po karon is mag-email na po. So tara guys. Tabayin ko ninyo.